Igsuon, bugat na ba imong problema? Kinsa ka? Ako si Santilmo, tagapagsundo ng mga kalag. Santilmo? Di ba kamatayan may pangalan na to? Nag-live si kamatayan. Ako ni Pule, si Santilmo. Pero Santilmo, bugat na dyan kayo akong problema. Dili na ako ni makaya. Aw, bugat naman di ay. Paghikog na aron madali ta. Asa mo na ko na mo dalon di ay? Mag-shopping ta? Dili, muadto tag impierno. Sa impirno! Di ko mato dito eh! Init kito dito! Pagpili. Ise o kining kalayo. Sunog-sunog to ka eh. Mga pre oh! Noy! Lalo ka na Noy! Tanaw na ko ni pre, pildi ni glass to ba? Dili pre! Broken hearted ne! Taka raman mo basta gikawatan eh! Naon sa man ni pre? Wala pa man ni ka-shot, di ba? Problemado siguro! Pre! Pre! Ano problema niyo pre? Naon sa man ganas kayong gila? Pre! Ako kasama pre! Nahilain pre! Sos, oh, tama ko. Broken hearted. Tama lagi ko pre! Gikawatan! Ug asawa! Tanawa, kitambagan tabi ka sa una na ayaw lagi. Unsao man pre! Gigog mamagin ako siya pre! Isyatra na pre. Dili ko pre! Dili ko pre! Unsa nagyanin nimo ug di ka mo shot? Pre! Ako gusto raman pre! Karang nako'y kasumbungan sa akong problema! Na! Pre, mali ka giduulan kay dili mi gusto problema. Tara tara! Biyanan ko na! Sabo kasi drama! Madamay tadri sa iyang problema. Pre! Pre! Wato ko gawala sa kong barkada. Ito magiging na lang siguro ko ani. Pwede rin na lang ko mag-ikog. Ligon man siguro ni. Masih klaro ng mga barkadahan eh. May pa'y humano na lang na kulintanan. Puslan man. Igsuon, bugat na ba imong problema? Kinsa ka? Ako si Santilmo, tagapagsundo ng mga kalag. Santilmo? Di ba kamatayan may pangalan na to? Nag-live si kamatayan. Ako ni Pule, si Santilmo. Pero Santilmo, bugat na dyan kayo akong problema. Dili na ako ni makaya. Aw, bugat naman di ay. Paghikog na aron madali ta. Santilmo, kabalo makakagi binuangan ka sa kong asawa? Lagi kabalo kung gisakitan ka. Ang importante nga magkumbitay na kadiha aron manglakaw na ta. Asa mo na ko na mo dalon di ay? Mag-shopping ta? Dili, muadto tag impierno. Sa impirno! Di ko mato dito eh! Init kito dito! Gwapo kay dito. Daghan kay opportunity. Mawala makakong problema dito Santilmo. Mawala lagi. Mauna sige na. Ihikot na sa imong liog. Sige Santilmo. Oo, unsa man na? Sa tila na ako hikot kayo sa liog, di ba ko kaginawa? Ay nabuang naman siguro ka. Unsaon na to pagbiyahe dito sa tiil mo na ihikot? Pwede naman na sa tila Santilmo ba? Di pa ko gusto mamatay, gusto na ko nga mawala akong problema. Unsa man? Ihikot nimo na si imong liog o kaniya akong ihapak sa imong ulo? Kayo, lagi ng kayo ba? Masunog ko na! Pagpili. Ise o kining kalayo. Sunog-sunog to ka eh. Ako'y piliyon na nanduha, oy! Basta mamatay ko na! Mao man na atong tuyo para makaadto na ta dito ba daghan para ba kay kog trabaho. Nga bahala ka dyan sa Tilmo. Muli ko! Tusukon ako kong asawa! Asa ka man to? Muli, lagi ko akong sundi lagi! Ako'y kay biyahe ba?